atong pagbasa sa unang pagbasa ngadto sa Ebanghelyo naghulagway o sa kabutan kaalam wisdom sa Proverbs nakamutan dito the fear of the Lord is the beginning of wisdom and wisdom you have intelligence and competence but these are not guarantees for wisdom. Daghay mga bright, may mga competent yung mga tao, pero kusabot niya siya manggialamon o doon na siya ay kaalam. Maro siya, doon din siya maalamon. Comment, lumog nga, berhin the rigla paris deserves an intelligent or intellectual kanang priest. And one also made a comment from that statement, yung siya, mag-unsa man, kanang bright ka, nawa kay kaluoy. Mag-unsa man nga ikaw nga maayo ka, intellect ni mo, pero high IQ ka, pero minus pa yung EQ. Marang emotional quotient versus intellectual or intelligent quotient. So, nagay mga bright nga di man mag-iluyon. Nagay mga bright nga di na matuo sa Ginoo. Kanang wisdom is not a matter of intellect alone. It is not a matter of worldly cleverness or maro ka sa pagsulbad sa ng problema. Wisdom is solicited in the Bukan o tinibuok ang paglantaw sa usa ka wisdom, kaalam, it affects the whole person in all aspects of life. In this way, kining kaalam is connected with our spirituality and moral integrity. One can't claim to be wise but failed to be spiritual and moral. So, pag-angko niya ka, doon ay kaalam, bright ka, kuha kay religiosity o kanang moral life na ipuyan. Wisdom refers to a God-fearing, righteous person and virtuous life. In other words, there is no true wisdom without piety, virtue, and righteousness. So connected ang pagkakuluna kay kaalam, connected ka sa Ginoo kay kining mga bertod, iya man sa Ginoo, kining mga karamang pagkamangiluyon, iya sa Ginoo. It is a matter of the heart. Magunsa man ang dominant ang imong utok, bright ka, pero wa kay kasing-kasing, ayong kasing-kasing very low diha sa standard sa pagka magyalamon. Muna bito sa atong pagbasa from the book of Prophet Jeremiah, the first reading, na si Jeremiah na yung mga express niya ang iyang mga pag-antos kay he was considered as the suffering servant before Christ because he was born 600 years before Christ was born. Ang iyang pagpasakit, yan na yung siya nga kining mga pagpasakit, nagipamtang kanako, na mas maay pagwa ko matao sa uminahan. So mga pagmahay, a kind of lamentation para sa mga tao makita na dumog na ito, si Jeremias nga nagpagawas sa iyang ibati, na pag-antos, mga pagmahay, yung niya na. Pero bisan pa niya na ang iyang gidawat niya, kanangwa siya musulinder sa iyang mga pagpasakit, musulinder siya, padayon ang iyang bukasyon, pagkapropita, kaya siya gitawag sa Diyos. Huwag ang kanang pagkamitunano ni Propeta Jeremias, bisan ang siya, even if pain is unceasing, even if wound is incurable, murag ipasagdan ta sa Ginoo. Kaya ito, nga mag-ampo nga, gusto na ito, dahil ng Ginoo, nga kung kini mo yung sakit, huwag tango dahil sa Ginoo. Kung ano yung problema, huwag tango sa Ginoo. Kaya, usama na ito, pag pamalandong ni anak, kung ano tayo mga problema, nga usahan na ito mga mensahe sa Ginoo, kaya ito, kay usahay, ang mensahe sa Ginoo, musulod niya sa ato mga problema, gihambi na ito, karon. Anong kita makaamgo, asa kita, nang mahuyang o kinsa ang kaligon ng atong dangpan. Muna nga kanabang ang problema has its own message. Ito na mensahe ang problema. Kaya si Jeremias, nagpadayon siya, bisan naman sa mga problema o mga sakit na iyang gibati, mga rejection sa mga tao, and in fact was accused of
was charged of treason, pagluib sa nasod. Kanang sa Ebanghelyo sa nato, nakita nato nga klaro kay wisdom sa duha. Katong nakaplag sa kanabang bahandi o sa uma, maro kayo, gibatabo na balik niya o gibaligya ang agikuha ang pan o mabiyagi sa kanang mga iya mga butang ibaligya tungod kay na importante para kanyan. He found the real treasure in his life. Sa negosyante nga nangita o pinakamahalon nga mutya na sa diyan nakaplag siya iyang gibaligya ang iyang investment tanan o gipalit bisag mahal kayo ang moong mutya. Una diha ang iyang wisdom nga ang wisdom uban sa Ginoo nga kamo kita mo sakripisyo refer to Jeremiah and kamo usap kita unsay maayo what is proper and right para sa atong plano, that is wisdom. Ang wisdom sa atong saulog karon kini si kanabang Ignatius of Loyola with six companions, founded the religious order in 1541. Siya ang primero nga superior general na kanabang kini mga Jesuits, kanabang mga tag-iya o nag-manage sa mga schools. Na kanabang ilang ang panglantaw ni kanabang Ignatius of Loyola, first he was an army, part of the army of Spain. Nagubat siya. At at one time, he was hit by a cannonball. He was canonized. Na igo sa kanon. Kunya, nadiha nga siya nga nang disabled na siya. Dito siya sa hospital, sa balanan. Dito, sometimes dito siya nag-antos, nakinumdom siya. Nabisan siya, siya na hingo sundalo sa estado. Gusto niya nga mahimong sundalo ni Kristo. Muna ang iparayo niya ang pagkasundalo in defense of the church o ang pagtabang kay ang iyang tema sa iyang pagpundar sa congregation o orders, Jesuit order, na ang Jesuita, order of the Jesuits, na to help others and to seek God in all things. Muna bitan na sila ang first educator and mga Loyola University in the USA, sila ang nagpanag-iya niini. Ang mga Loyola Ateneo dito sa Pilipinas, around the world, muna ang managmanage ang mga Jesuit, gusto nila nga ang kanabag, ang intellectual part of Jesus na ilang ma-share nga ito sa mga tao, muna ang ilang spirituality, to help others and to seek God in all things. Mga wise ang buhat ni Loyola, ni Ignacio, San Ignacio, tungod kay gikan nakita niya nga di lamang si sundalo sa estado, kundi di sundalo si Kristo na kinahanglan nga sugot-sugoon o butuman sa sugo diha sa pagigubot, gubat sa espirituhan ng espiritu sa tao. Muna si kanang San Ignacio. Kaya ito, ang wisdom, muna nga naatay kapasiti sa atong pagka-competent, sa atong pagka-bright, pero in kani siya kinahanglan nga in consonance with God's words for us. Muna ang wisdom. Pero kung ang imong kaalam, ang imong competence, walay kalibway relasyon sa Ginoo, sayang kini kay kalibutan ni nga panglantaw na kutog na kaya sa ka-bright mo, kumita ng bright usahay, as I said a while ago, ang usa ka bright usahay wa nay kasing-kasing. Kung ang tanan, ang dominance ang kinabuhi, ang utok. Kung tanaw sa tao na pakiluoy, he starts to analyze the person. Kaya naman, head level man siya. Whereas sa kanang sa heart person, una nga, dali sa matandog, kamao siya maluoy sa tao. Usa kung wala na usay problema sa community, lagi sa pamilya, ang anak sumbong sa iyong inahan. Kunya, sa diyang sultin sa from the bottom of her heart or from his heart, kunya, ang mother or father is listening from their heads. So, ang frequency, hindi ikin makatagbo. Ano man, one is talking from the heart, paghilak pa pa sulti, pero ang usa, naminaw lang, utok ang gamit, wala mo hope sa kasing-kasing. Muna nga,
ang problema di masulban. Even sa pamilya, ang problema mo dako tungod kay way pagpamati. Kaya usually, kung kita mga bright, milabot ninyo, mga bright mo, karabang ang ato lang iparihok ang atong utok. So diha, na yung rule ni mo, mag-analyze ka. So may tuyo ng tawana. Pwede, na yung mong nangita ni mo diha. So, ang imo lang dito, muna ang bias na ako. Kaya may rule diha, ang itagpare, kwarta ang ipangita. Sorry. Yan ko, siguro maka, ato mo sa kuan sa Caritas kay naanay siguro makatabang kaninyo. Tumingo na po ng Caritas nga, kaya ng mga susihon anay, unsa mga kuan, kaya may mga, unsa mga mangilad. So again, ang kaalam ni Kristo, mananggingon sa Proverbs nga, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Sa tanan din siya at buhato, nuna nagkikoneksyon ang Ginoo nga kita makapaymot kaniya. Kaya di tanan nato nga mga buhat, kalipay, ang atong kalipay, dili necessarily nga makapaymot sa Ginoo.